sa Pinosa kag ang BB Batalyon. Ano man? BB Batalyon? Tiway nong? Ati rigyan timo tinaw, may gihirayan tinaw. Diin kagasakay sa libertad kundi sa kalayaan sa kulase. Ha? Kisra ay kapira ko makagtos sa Semiraraman. Daw karawalang nagsakay kami sa aeroplano kato walin sa San Jose. Gobernador pakto si Boy X ay congressman katos Boy X ay gobernador. Ha? Dali lang gobernador. Manong padalagan sa Paulo to congressman na agtok mitos may si Mirara. Sakay kami sa aeroplano kasi si Mirara call. Abaw, nagpa-picture kami pagkabuto sa si Mirara sa may ganahimo sa datong helikopter kag may ginapintahan sa helikopter to sa Semirara. Kay bangod katusan festival to. Halin naman sa Semirara ay may landing nga, may airport na to mo. Agto naman kami to sa Kaluya, sakay naman kami sa chopper. Na amo na mga kabiyanan. Pero may miracle oil tatan dyan nga baligya sa Kaluya ha kag sa Semirara. No? May miracle oil tatan mga kabiyanan nga baligya. Na amo ra mga kabiyanan para sa epektibo nga pagbuol ng inyong mga balatian. Okay? Okay. Mga kabiyanan, istoryahan tablaran. Antes na ma-proceed sa regional nga mga balita kag nasyonal, kag ang lokal dito sa kulasi karon lang, no? Unahan tanang provincial nga sitwasyon ka politika. Mga kabiyanan, ha? Ang sitwasyon ka politika rogya santike lotasyon mo ay ado sugidi taday agad ginaw baka bidag-bidag magtabla dialo ayo ang sitwasyon ka politika. May darwaran ka grupo lotasyon nga napurma. Ang grupo LCD sa Gyapon. Ang grupo LCD, ang LCD dya, kauna dya, Ligarda, Kadyaw, Dinusta dya mo. Kadyata na, may team AA or AA. Asinso Antiquinyo, AA. Ang grupo, ni Captain Vic Fidelisio kag ni Nonoy Julio Cesar Tanlangit. Ang anda congressman si A.A. Ligardaman. Di ang kampo ni Gubto kag ni Dinusta ang anda congressman si A.A. Ligardaman. Di amura gruay ti mayad pa man sandan ni Loren kuno mo. Ano karon matabo para mga kabiyanan ay babudlay gali aporo big mga bogray di kuda po sa baluta dakra ang daron kapiyak A.A. Ligarda, Captain Fidelisio, Dodoy Julius Cesar Tahanlangit abura po do kag amo man ras piyak apo A.A. Ligarda, Gobernador da Kadyaw, Vice Gobernador Dinusta, adios ta. Yawad ka gasto. Yawad gasto si Ligarda ray. Gambay kung ano ra makabiyanan. Siguro may mga taktika man rago taktika man rago roloy. Ura pa tinagwa man nga madlagan congressman mo. Ura pa tinagwa nga may madlagan congressman. That's why nga para hindi pagtutukan ni Kamaligarda ang kampo LCD kung di daroon naman kung may budget kundi piyak ang piyak mga pinarangga at ang paramati ang bulig.
kundi makasipal kuno ang piyak kuno may mga kwarta, depende sa data na makamas. Pero kung kita man guro ni E.E. Ligardang ura tanat kontra, bisan darwa ka dara ka na, useless man yapon. Dapat may kontra gid si E.E. Ligarda, agad magasto tanagid. Para may pulos ang pagdara kang darwa ka grupo na. Ay kung hindi man diya karon kura tanat kontrahon, sino magasto kana kanya? Alang hindi matimin. Sino o mabulig, paano nabuligan grupo ni Kadyaw? Paano nabuligan grupo ni Kapidalisyo in terms of budget? Bahala, tinyo ako laman sara. Whether you like it or not, madaag takan, urar man tiba naglansar. So, kundi, kung makamura tana la sara, kung urati magbadlak, granting, urati may maglagan congressman, ha? Diyang makampanyahanay lang dyan kanyang grabe kampanyahanay sa posisyon ng gobernador. Kag vice. Di sa gobernador, Kadyaw versus Raklarur tanadya. Kadyaw versus Captain Vic Pidilicio. Kag sa vice gobernador, klaro ron. Cesar Nonoy Julio Cesar Tanlangit. Ang opisyal taman santiki nga tanabla presidente kang mga konsihal. Kag vice gobernador Edgar Dinosta. Pero mati ta may madlagan eh. Kay ora ta pa ma-confirm may posibilidad nga si former Congressman Paulo Javier madlagan. Ora pa man confirmation pero gina haumaam lang nga base madlagan. Di ko nura ti may mabunggo kay E.E. Ligarda mga kabyanan. Tapos na elections congressman. Paano ta na magbulig? Sa piyak ang piyakran? Paano ta na magasto? Kundi useless ang bulig ka piyak ang piyak tana daroon. Nguram lang glit kontra, di ba? Now, kung may kontra rin, example si E.E. Ligarda sa posisyon nga congressman, example sino sa darwa grupo kanyang hindi kagwanta, masaylo lamang sa kontra ni E.E. Ligarda, di magwantahan mo ti mo nga darwak mo, daw makasawahay niya mo, makagwanta ti mo nga darwak mo galumon sa lalaki na diba, si Blay Sarasi Kadyaw, masaylo sa kontra E.E. Ligarda. Ito nagsaylo man si E.E. Ligarda naman sa kay Captain Vic Pidilicio. Or si Captain Vic Pidilicio, masaylo na lang sa kontra ni E.E. Ligarda. Dahil medyo sorok isak gawang sitwasyon politika Ragyabanwa sa may probinsya kang Antique. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Sadya agi dyan. Dahil mga kabyanan na sa pagka-gobernador si Grace May Makiling Salvador pag-greet si Romeng from Barangay Aluhipan. Yata na sa pagka-bisi gobernador unahan tabla. Sa pagka-bisi gobernador unahan ta. Now, sa pagka-bisi gobernador ti narawalang ay medyo sa nagsanag abaw masamo makunos piksyo. Si piksyo nga dyan oy iaman talaga tas piksyo pero ang sambuwa na ura sa kay piksyo ron Helaster murder mo ang away talaslad between Dinusta kag Nonoy Julio Cesar Tanlangit.
Di kung si Untoy Pasiti patna niya pambalan, mabasi kuno tao sa performance mo. Performance. Anong klase performance to? Ha? Mabasi kuno tao pagpili sa performance. Di ko ni magkuton da sunta anong klase ka performance to karon na yung palan tabla. Kamu dyan nga pamatis norte, ang balanta ko ng performance kung ang ambalan to'y sa vice-gobernador nga posisyon, mapili ang mga Antikenyos, ha? Base sa performance. Kamu ang mga listeners just norte, mati, black mo, ha? Kung performance paghahambalan, jaya, si Dinosta dya kagi dya una ka PCL president, ha? Kang PCL president, rako donasyon para mapatindog mapanami bakay napatindog ang gani niya kuna kaya nag-umpisa niya banwa ang PCL building rigto sa sulod ka Provincial Engineers Office mga kabyanan karon ta istoryahan kanugod ka ba donasyon ron. Now, umpisaan niya ko na ang PCL building sa sulod kang Provincial Engineers Office. Kang tong presidente nanda ko na nga si Ricky Labiga nga taga Kaluya. Tapos term ni Ricky Labiga, bolas si Dinosta. Hura naman gapon mapa-implement, kamayad ka mapatapos, mapagwapo nga may building nga gani. Pinabayaan na noy. Kag nagtindag lang tong building na to, hura agit sanda. Ti mga meeting-meeting nga ginhimo. Kung baga, lapsoy nga pagdumara ni Dinosta sa mga konsihal. Now, laktadan terlangay tinagbolas nonoy Julius. Sa time nga dya, iti presenta na nga PCL president. Kunura laguro ti pandemic, kaya nadumduman na pabanwa kung paano nang inaktibo ang PCL kang wala pa ang COVID. Ang last na ng meeting digto pabanwa sa may manumpati Pandan. Kinalipay ta ng mga konsihal uli mo. Daw kita mo gid lang nga buhi tanang organisasyon kang mga konsihal. Ngayon past how many decades ang provincial nga limag nanda wala mabatii mga kabyanan na muray may katindag lang PCL president pero PCL president la permi makita sa sanggol niyan panalawigan nga nagasisyon nga ga-represent ko abi sa mga konsihal pero ura daban kinakonsulta kadyata na active bangad nati permi na sandag meeting unura lang abit COVID liga tuig guro na sundan dya kagadya pagid mga kabayanan pamangkot kung ang konyon to'y base sa performance pambalan tama konsihal kung sin ay iba niya kara kauna konsihal man rakauna kang time ni Dinosta kag kadya konsihal man sanday ti kabalik-balik malang iba konsihal samang nagpungko nga si Dinosta kag kumparada kano no Julius sin-o ang aktibo kuno ramon ta mensahe ni Untoy Pasiti nga base sa performance ti sino may performance si Dinosta si Dinosta manaan ko noy si Dinosta yan oy kang buhi pa si alkalde mga kabyanan si alkalde pakanagahimo kang ana speech si alkalde si Migo alkalde nga mangkot para kay alkalde mga kabyanan nga priano ni English kang amoy pre na ay ang opisina ni alkalde rigyan pa ko na sa dalam kang munisipyo ka San Jose rigyan plus may atubang kang balay kang tsindahan ni Rebecca P
No? Nga nanay ni Tiray Pibla ni Teresa P na diyan kara ang opisina ni Real Alcalde sa opisina bla ni sino gani security agency diyan na ni ang kiwi bla ba na. Ani Mikila na Rigyan ka naman, ang opisina ni Real Alcalde, ti pirmi dyan nag-aapit si Idinusta. Magpahimo ang anas speech kay Real Alcalde na kada may speaking nga engagement, mga pinalangga, ang tang pramati, na kung baga kahambal ako na si Dinustato sa entablado, gabasa lang ito no, urak maan kung ano ginabasa na, iti bagkan titana, nag-imo kang ginamin sa aira. Ay manan ko ray dyan makukaturok kung magsulat si Real Alcalde kang speech ni Idinusta kung diin may speaking engagement. Now, balik tabla sa PCL na tiyan ko yun nga kung performance pagambalan tiyan mo rang performance na may diyar mo ha ni Dinusta kag ni Julius. Okay. Diyan pagid. Ha? Si Nonoy Julius ang pamilya na kaya Diyos nun. No? Ha? Mga kabayanan, kadya kamo nga mga konsehal under kamo sa term ni Nonoy Julius ha? Kadya si Nonoy Julius ang pungko ninyong presidente sa Bilog nga Region 6 kabilog nga Western Visayas. Kadya noy kunis Nonoy Julius sa pagpugapo magtoy talan na lang i-consider talaga total lawin ba natin oras no i-comparar ta no butang ko darwa Diyos no niti totoo na si Nonoy Julius ha kung makita nyo si Idinusta Diyos non ran permira ka barong man ka kasulod sa simbahan ang simbahan na dyan ka sa may sibalom rigyan sa may tubang kang puno kang nara de sa tubang ka puno nara dito ayon sa side kasuba ano nga street niya na no ang sa may kwanbla sa may western portion kang gym dyan kag covered court kang Banwa kung plaza kang Banwa Kasmalam ano na daw baptist na reliyon na kray di permira kasimbas no stati ko ni Diyos nun kag in fact traka gani pastor nagasimbaman ka na kung napit lamay eleksyon na tipo ng mga pastor mo ay ti pagkilala ka mga pastor si kay Idinusta Diyos nun bay nila na di kung Diyos nun si Idinusta ti Diyos nun man Diyos nun ay Julius kag kung buot si Idinusta buot mas nun ay Julius no? Now idyan mo ron soklon kung sinogik nanda ang matodtood nga nagasunod kang ginakuon ka Ginoo nga dapat mga buwi kita kang ginatawag right Diyos nga pagmabuhi o kung maginawi kita kang natawag righteousness. Ti si Dinusta tanadyahi kontraktor ti man-an nyo man tanabanwa kung ikaw kontraktor man-an mo't na business kontrata kung righteousness sundon mo hindi ka lamang ramang kontrata una-una makabayanan ha hindi gid mahimo kuno mong kontrata nga hindi ba nagtaan ti suon mo kang ginatawag hindi ka matintar bla sa mga bagay nga ginahimo para makabuel ka project example kung kontraktor ka no halin sa implementasyon kang project butigan mo ha butigan mo
Pati kabilya nga, example, 16mm gamitan mo, dapatan mo lang kang 12, kang tabunan na yun. Tiyambay lang kung ura ito nag-imo, nostakra, pero kung angkatan nyo ko, todo ko project na ito nga lain, bilyagin gamit na. Na, ginalaragoy ko ninyo, iti pahiyasin na Diyos nun, may. Di kung magbuhal ka ka-project, mga kabiyanan, mga kabiyanan, hindi mimbitar. Ang baykon, bunga lang man kung dina, gidman kay dinusta nga maluluyon nga tao. Nga tao-tao dyan man sa mga tao, nga may mga pirma man bala sa mga project kag mapapilis rat. Di hindi, tat na makonsider nga nga demonstrar bala ka dina nga kamayad ka Ginoo. Mga dura naman dyan ginahimo sa ordinaryo nga tao kung sa gapon ng ordinaryo nga tao nga tawaan na nga pobrebe nga mang tao-tao lang, ha? Ura naman ginahimo magto sa squatter to ay sa baybay matao to ka sang kabarahawan. Matao to ka sang ka rayapunan, sang ka irigmaan ura. Pero sa mga tao tana nga may mabulig bala sa proseso kapapilis, may pirmahan sa papilis, sa bidding, tanan-tanan, gatao. So, mahambal mo, daw bakit na tanan nga demonstration of righteousness. Daw bribe naran na. So, kung trukun ta ang bribe, bangad you expect favor, tawaan mo bangad you expect favor, in return paboran ka o kay may interest ka to sa project na to, kananglan mo mabuol man ang mayad kataway, intawaan mo, ha? Baganot na ti righteousness ran, ha? Na, amo-amo ramang kabiyanan, kag naglala ran gid, hay, kung ka iba, na, andot sinunoy, Julius na natanlangit, ura tanagap kontrata, ura, imbes mangontrata at nas nuno Julius. Ha? Mga kabiyanan, bala, hambalan, tabla kung pangontrata lang man paghambalan, kung himuon nuno Julius, pwede man eh. May mga parintira no yung big time na kontraktor. Ha? May tanlangit, tos may palawan na big time na kontraktor. Di, dugo naman to. Di kung pangontrata mo lang paghambalan, pwede man tanak imo maamuray. Samtang si Dinusta nagapungko vice gobernador, sige pangontrata, nagapang subcontract bukan tayo nangaran. Puntaan ko pa niya sa Diyos no na pamangkot, sinogay mo na nasala, si Dinusta ta sige kontrata na. Sinono Julius na ga-perform ko ba na as PCL President kung magsisyon, gasisyon dyan uli, balay na, dinta na ura, nagapuntrata gapananam, tanato tarong gapananam, tarong, gapananam okra, gapang limpyo kalapadan, as may sa may dao tarong, okra, tanan gasagod ka baboy, gasagod ka kasapatan na to. Rigto, tana. Now, pamangkot. While they are serving Antiquinios, sin-o kananda ka serbisyo nga may moralidad. Sin-o kananda ka serbisyo nga immoral. Sige be. Sa Diyos nun, istoryano'y darwak bagay. Nga ga-pretend lang kao, kag tuod gidman nga ginatuman mo anak Ginoo. Sa darwa nga sino ang ga-pretend, kag sino ang ga-tuman tana. Kumbaga, papilian talaga mo sa darwa ka tao. Butang list able pa. Ha? Masukit, tas doon Julius, wala tatagadayaw mga kabiyanan. Wano,
Kung amor ang gusto naman nga pamaagi mangita kwarta, dasig tanang kwarta mas kontrata. Di makabuhal matana kontrata, kaya man klala da ka mayor bisan magtao-tao man ka 10%. Kaning tama na mag-involve sa tao anay ka 10%. Salas Ginoo mo. Ha? Salas Ginoo. Bayilat na dyan. Di kayo dinostat na bukan salaran. Basi pinsar na tanakran na okay laman tanay katao taken na sanda at nabala tanakray gadawo na. Galing palihiyas mo sa lamo bisan sa revised penal code gani. Ang nagbaton kang nagtao ha? Sa bribery priyas mong priso ha? Dimla? Luwas lang kung entrapment na gusto mo probahan ng tao ka pangayoti plastar kag preparar kag mark money galing sa mga transaksyon nga mga kontrata ni dinusta ha idyan tanan-tanan ni moralidad ka pang gobyerno now kung mag-consyon tayo pa city nga ang pagpili bisi gobernador based sa performance di amura to yung performance dinusta to yan na amora to yung performance na no ginalaamon ng ginahambal na ang kampanya ng righteous leadership ginakaan na tana kang sistema kag kalawang ura ti liwan ang ginahimo na sa ibang mga kurap ura ti mayad kinimo mo putang ko bakit timot kurap pero kung nangin part ikaw kang sistema ka mga kurap abay rin ka dyan karyanoy na kung performance paghahambalante amore performance ni dinusta mga kabyanan ang ginaagot ka ginawa ta ha kaya nagparup interview pa kuno kang magkuon nga fake news. Fake news. Sino karon nga mga tikin news hindi magpating ura timo ka pang subcontract slide kag kontrata. Te kung gusto mo ha mga kabyanan kung gusto ta mga tikin news probahan kay idinosta ay te patihan ta bay tanay ko una patihan ta na mo fake news ra hindi mo magpati kundi ta na patihan ta ay ko na hindi mo magpati. Fake news ran. Di kundi ang gusto ng balon patihan tana. Bakun tuod ran. Okay. Your words is against my words. No? Kung bakun tuod mbay kung pinakapatao mapati ka bakun tuod sa si Balom. Ha? Kay sino truck na kangaran o si saan ko mga truck kag equipment mo kay sino na kangaran ran. Ha? Ha? Pura bitristro turang loader mo kag grader sa mga LTO mo. Ha? Then kay sino propiedad ginagrahiyan da dyan kara sa mga rapid sa kwan cruising al dia di blay mura. Ha? Kag kung gusto mo, hay wara magkauti ibarang nga source of income nga negosyo nga iba. Ha? Luwas sa sweldo mo na buol as vice gobernador. No? Iti pasinaway ah. Biyat na niya kutog kadanay nga klase istoryahay. Oh. Pakita na biyang bank account na may sikresilo, may bank sikresilo mo. Pero teora problema man ran ah. Okay? Lalaking usapan. Ipakita ni dinusta ang in and outs kang kwartana. Ang bank statement na pakita anak natin haywans matsikihan ran man wa. Tapos biya nagsubcontract na ka-project.
Tsikihan ra, butang ko bi sinining dinusta tumagto sa ginaraman dak lisensya sinining man nga takang-takang tanan-tanan. Urar tanas dusta ka nga vice gobernador. Ginatawagan na ni Ed Pinuti part gyapon bisa gatawag ka lang. Ura ka lang kita. Hay ang ginahimo mo ko una kang bagkan ka pati vice governor. Ha? Nga open leg agto ka sa project site mo ikaw ga supervise. Hindi mo tlad mahimo. Ti diyan sinining. Ha? Yang hindi mo ko na mimo, ang mahimo mo ko na, hindi mo tla mimo, pero dyan sinining. Okay. Kundi ko may claim sanda sa project nga magkante anda lisensya, kumbaga subcontractor si dinusta, titsikiyan na ka subcontractor, an na ka royalty tax nga 5%, laban ka ratlad 5%. Ti, iba dyan ka na kay Nining, girog na chiki, pero i-chiki mo pati mo kay Nining kung masalad mo lang gyapon kay Idinusta. Turi, i-chiki na kay Idinusta. Di masalad na gyapon, sa ipasadlan na sa bank account, i-deposit na mo. Te, karon, bangad naman anta nga amura kay mahimo matabo. Ha? Kung open book, tana kag wala tana tignatago. Teladay kadudar tagani bisag noo pwede na butigan dotlan. Ha? Nugay sagi butig bla ay kamaan magyapon Ginoo. Abe. Pakita namon ang bank statement mo updated ra ha nga bank statement mo. Sa sulod kang 4 ka bulan. Terus ta kung hindi makita tajan mga figure ka sinulod nga ginawa nga daw amount ang kadragkulan ka amount na ginuwa malaragway tagid nga kontrata gid. Ha? Kuturukan talang guru ginisyo mga chiki sa mga supplier nga imo chiki makita kay guru butig mo ay di ang punto ta nga sa gabarata tanay butig mo timo. Ha? Ura timuron ti Ginoo. Hay amo-amo diya nga butig noy kung may Ginoo tanat mo, hindi timo gid maghimo kamo-amo diya nga butigan. Ginuna mo pa ang interes kang pumuluyo. Ako on mos mata ka Ginoo nga mayad sa mata gali ka tao nga mayad ka actually sa mata Ginoo man ang Ginoo sayod ang ginahimo. Ha? Ako tanan mas prepare ko pangambalan og tao sayod ko mo basta sa mata ka Ginoo kita ken limpyo takad. Kaysa, mapalimpyo-limpyo kas tubangnan ka tao, pero ang Ginoo man anaman gyapon kabutig kaw. Di ko mga mo dyan ginahimo ka sa tao, hindi mo't na jabanwa, makuon nga nabuhi sa natawag nga righteousness. Kaya nga ako ninsindihan trabanwa ko nadura kag naanad no tao imo kasala kag binuting. Daw wara ran ra permi kuno adlaw-adlaw ra ginahimo nan na permi. No? Kaya ang tao tanang ura maanad sa binuting kag himo sala. Antes maghimo sala ay ti may Dios. Ha? Nagapangalag ra noy. Banga dura pa nalagyo ang Holy Spirit kana may whisper para nga ay hindi pa himuaran. Mura nga hindi na pamimo. Pero kung sige-sige ang imo sala ginahimo, ang Holy Spirit nagalagyo. Amura nga kung maghimo karon makasala, himuon mo lang lagi hay hurar ka daw duwa, hurar ti whisper or second voice nga naga diktak nimo nga hindi anay mo naanad ka mo. Hay wara gani ti Holy Ghost kag Holy Spirit sa imo kagalingan nalagyo ron. Hay kung baga na maiha ron nimo ang wordiness, waay na. Na, amorang pinag. Te, kung mamangkot si Untoy City, nga mabuto, taho sa vice gobernador based sa performance. Amorang performance, dinustatoy, ura, timok maanaw. Ha? Amorang ng performance. Ha? Ay bahaan. Ha?
Kung taga Sibalom papakambalan, ha? Na indir na may isip sala dinusta kung binutig pangambalan. Nadayaw kong tao rak butigan. Tirigyagan ni eskolasi, ha? Dali lang naman may leksyon. Dali lang eleksyon, just norte may nag-text na kan kapo na ang isayad na text na kita kulas nostarang balon ko ged. Sagi dya ka puro pangako kato nga mo dya buligan akmi na ura lang magpagiraw, ura raman jak balik. Ano Prias dan Will alamis ha? May braidan pa nga box ito sa may sa binabista. ay maandarang ninyo. Temo na mga kabyanan, ha? Ang performance na ano, Timothy man, di mo kita, di mo kanalize, mayad ka nga ginawa, kalmo, ano ay permi, lati mo biga paburot, la permi ka istoryala mo. Kung ano, lat na pruton mo, kag istoryahan na, pwede mo lati mo istoryan, na lies, blat mayad. Ha? Manan mo tanatoy, Toy, manan ko kapamati, kamag nakan na monitor mo manakan mga programa. Mga pinalangga nga tag paramati. Ha? Jaya, hambalan tikaw, pira, ka 10% ang natao ni dinustaran sa mga kurap. Ha? Pamangkotang Ginoo ko sa aktorya. Ay kung magkonforme ang Ginoo nga sa aktorya, pwede ka hambal si dinusta nga ginamintain na ang righteous leadership. Ha? Pira ka 10%, pira ka pahamham ang napanaor ni dinusta sa mga kurap nga nagapangayo at 10% sa mga project na. Ha? Hay kung totoo lanoy kung gusto ni dinusta nga mag-maintain kang righteousness, hindi riya magsukom sa muamo karan. Kag bangad si dinusta gusto na righteous tanang nga kontrata, ura ga sukom sa muamo riya. Ha? Kung gusto na mayad tana, ay ti makaginuok may tana, ay siguro nostane orar tajik. Ha? Ti sinong tao ni mo project kung urat imong tao? Kagina pangayo na nga porsyento. Ura. Now, in this argument, si Drusta nagahimo kabagay nga magka-righteous. Now, bangad magka-righteous, ay katao man tana ka dapat itao nga ginahimo kang immoral nga matao nga nagahimo immoralidad nga nansaksi sa gobyerno, kung di part man tana, di ka dyaga bahal pang nibanwa ang project dinusta. Hindi, takan magpate. Kamo man be, tago sobra 100 milyones project mo para sa ospital nga ran. Hindi, takan pate nga urat mo katao. Kung nagtao kaw, righteous pikaw kra, ay Diyos ma. Ha? Mga kabyanan, amo ra gani kuunta, kung maging part kam lang kasayad nga sistema kang pinanggobyerno, ha? Hindi karon lang raad man nagamit kag magamit, don't use the name of God in vain. Pero kung gusto mo gid, ha, nga sundon ang Ginoo, tigwa kas kontrata mas importante ito na kaluwasan mo kung kumpara sa kwarta, di ba? Ha? Amunat na nga nga hangkat. Karon papatihon at nang matao nga, ha? Nga kuno righteous leadership, hay. Ha?
aton hindi lang man ma-open kamo nga mga church leaders. Ha? Kung mga panya pati nyo kay dinusta, mabulig pati mo bangad nga nagpagapati tinyo nga diyan ang kayuhan kag diyan ang pulong kag Ginoo gina-practice na sa panggobyerno basi mangin part pak mo ka sistema. Ha? Kag kung makita pas para kadlaw nga rigyan pak mo tabid-tabid kana basi mapinsar pa iba nga ang kwarta gurud nosta mo lang tanay inyo nalingling di lang mo pena. Nagaprangkala takan ninyo mga pelanggata pramatik. Kag kung mga ayok mo kang bulig ha sa politiko sa simbahan nyo ngayon inyong rayo eleksyon ha kagura halin dapat sa kaban ka gobyerno ay ang andag na himo gusto da ipakita nga mayads da sa tao tapos mabulig mo lang sa simbahan mga kabyanan bulan dapas kaban gobyerno. Oh. Ha? Kristen Day ni Serena Mones halong sila dayon masigning of sis Boston. Ha? Sino yaman? Ha? Nag-message si Sir Alamo dyan. Halong kunok mo dyan. Sa may simirarang Kristen Day Mones. Dali labla nakrake, bla gagamit kami nakal uwer dyan sa kluya mo. Ha? Mga tao to kasiringgitan ron, thank you Romeng. Romeng, thank you. Bow, ita mo rake tanan nagarayad para mga antikin news dyan. Sa Central Antique, Hastas Norte. Rake tanan nagarayad sa Romeng Antonius Miracle Uwer no eh. Pati mo. Magkuunti mo may 50,000 tao gagamit Miracle Oil. Kapin pa dyan sa Banwa, Klawaan, asos. Grabe, tanar. Dias kulase, si Baste kang Tibyaw. Oh, Astar toro sa Norteos, Pandan, ka matamat to sa Libertad. Oh, managtag na ka Miracle Oil daw gina. Malawang talang may tagtaganay Miracle Oil daw hotcake no, madugok tawagin. Ha? Mga pinalangga at pramate. Ako bla. Maglansar sinutasyos pagka ano lansaran mo lo? Ha? Ano ha? Ha? Ano lansaran mo lo? Ay kung maglansar ka lo, managtag Miracle Oil. Ha? Mas mayad tanar sa batuno katawis ke mo. Miracle Oil nag-ayads na mo. Ha? Di ba? Now, slight lanay dyan sa pagka-busy gobernador. No? Slight lanay. Dali lang. Titoy, sa pagpuwapo man toy. Dali lang. Ay, ang tarpulin, ang tarpulin, ang printing machine gali. Ha? Ang printing machine gali kang ano tarang nagat si Rong yun? Ang printing machine gali kang kuan, kang probinsya, dito balay ni dinustagin butang. Ay, anak ka probinsyari, balik not na sa probinsya. Argay ang primero kuno gin print kang machine nga tos balay dinustagin testingan na ba ma-reproduce kuno kang picture tarpaulin ni dinusta. Argay daw nagbukang agi tanas ni dinusta tsura na. Grabe lipstick na bla. Grabe yan ang lipstick. Argay. Titoy. Bago po gwapo, las dinusta kasi sino na Julio Cesar tan langit. Pagabi lagat ang promote. Urala ti retikuya. Damay kung kakadlaw mga kabiyanan urala ti ritokihay. Na urala ti ritokihay. Sumbra nga rito, kinyo kayo tsura nyo. Nagalimnan tanan tsura niya. Ay maan. Sino
make-up artist mo. Ay man. Kung ako, takan nakakita ka nga nag-make-up kay Idanos na yan, ang pusan na. Kay Kap Jimmy dyan, bakal mo may iyaw na baka, sumaan. Dyan sa barangay Pio. Kay Kap Jimmy. Kag kay Kap dyan sa barangay Condes, no? Good morning. Kapamati, na pirmi. Kag sa kay Kapitan dyan sa barangay Osorio, kag kagawad Antonio dyan. Ha? Kay Palintita nga Felix Antonio dyan sa Sebaste, ang hari na ka Sebaste dyan nga, abo, balbalay na dyan sa kwan. Antonio ran. Parinti manglinitor ni Cesar, tan langit ka ng sawa, no eh. Ha? Nagkuunto nga parinti kung nura ka wala ti time pro pamasyar dyan sa balay. Na, dahil kapahimo, kunya kakwan, ano to, third floor? Tiyang mga gas lab pa to ka third floor na to, to pag-inspiyak na building, puro to Antonio, di pag-agto ka to, kasinggitan sa babaw mo. Printe! Hindi, may paglipate dyan sa programa mo, tamyawa dyan, puro mo dyan printe, nung kubra ni printe mo man, ha? Kagkay printe, Glenn Antonio dyan, ha? Dyan sa may si Bastiman, Bukraka Antonio dyan. Na may daradyang sinanay nga ginpain ng nimo printe na halin sa Austria, na? Baw, ha? Diyan sa Tibiao, raka man niya printita, kag sa Barbasa, na. Just kulasi man eh. Diyan sa kulasi, yung raka ng libutante, diyan sa Batbatan, sobra 3,000. Ha? Parinte, Bernel Casaren, printe. Kaya sa awa, nagdiyan ni negosyante na diyan ka truck nga pinakas mo. Kapumprat na to diyan sa mga sumunod na sa Batbatan si Parinte Bernier Casarin, na? Sa awanak dyan, Tunyo, na? Gadara, turak, miracle, oil sa may Batbatan. Raka, ito ka konsumo mo. Ha? Mga ayo, kalap nakas dyan kung mga ayo kawa, ay raka, nakas dyan. Hindi lang ko na magkaan ka pinakas, kikasaka, akan kawa dugo. Na? Sa taga Batbatan dyan, good morning. Bawra karaka, glik bubutante dyan. Sobra, glik mo 3,000 dyan sa Batbatan. Mura, pinakraka, glik nga bawal barangay sa Kulasi. Sa pinakadlaw ay kunoon ko sprinte Berni, tagtagan ko mo dyan kakwan. Hindi, takan maglansara. Tagtagan mo dyan ka Miracle Oil. Itao ko lang. Sige, mga kabyanan, dali, labla, no? Balikan na si Daros tayo. No, hindi, takan, ano ay, agad na ginawa ko gida, lotasyo. Amakan mo timungang balon, patakan nga kabutig, nga ura, kunutan nga kontrata. Nga? Agay, tamaan, tanak butigan, klasik tao, ito na. Manaan nyo, Noy, hindi nyo ron paglata nga maabot ang worst situation sa pinakadlaw sa Antique, kag first time matabo sa Antique ang amo kaya. Nga waay ti, kay Ma'am Juan, Ma'am, bawa na kami dyan Grand Bakiro mo, no? Nami mamasyar dyan ba? Sa Grand Bakiro? Bantayin nyo ba pagbukas ka Grand Bakiro? Nami dyan nga tourist spot sa Kulasi kag sa Norte, diyan sa barangay Kamansihan. Miyagro malagaw-lagaw ta diyan sa Grand Bakiro kung magpa-picture ba? Mga pinanggata permati mo on ko nga profile picture ko, ma'am. Pwede, Ma'am Lisel? Ay doon nami rin nagatubang sa likod ko bukid, ang background ko bukid madyaas. Sige. Grand Bakiro, Panginami diyan sa Prakadlaw. Dali lang. Diyan mga kabyanan na balikan tabla. Balikan ta.
ay tilawid pa manatan time, isang oras pa ta. Maabot ang time sa urihi, mga kabyanan, nga worst ang matabok sa Antique, kag in the history of province, matabok. Una-una, si Dinostati, siyempre, gambisyon niya mag-gobernador. Gambisyon niya mag-congressman. No? Tood man, gambisyon man niya. Ha? Maabot man niya tayo nga kontrahon na si Guban mo. Kung sino dyan, basta maharangan lang man manana, manuwang dalan. Ha? Okay? Mga kabyanan, ako ni Ma'am Lisela Joana Juan de los Reyes, Olipan de los Reyes, magtulak ko to. Sige. Na, kung kay ba, worst niya matabo mi surihin na, i-analyze lamig. Ha? Hay ka ambitions, nos tama na mag-gobernador. Bisan congressman, ambisyonon na rin. Ha? Siguro ho naman krap manaw na. Kinanglan kadya pa lang na dapat hindi taron pagtugtan nga mga Antiquinos nga matabo sa history. First, sa history katao, Antique. Miraad first sa history Antique matabo na daw positive ang result. Galing tamaan banwa ka illegal ang matabo. Tamaan ka immoral matabo. Wara ran ti transparency matabo sa government. Kung sinunusta mapungko just in case urihi, kinanglan ka dyan lang matapna rin. Why? Ha? Pero kabla, tana pa lang sa mga nag-agi provincial official nga at the same time nagabuol ka mga project, nagagain kang pagpangontrata, nagagain kang pangwarta sa gobyerno samtang nga pungko. Ha? Kadya ginahimo na sa nabilin nga term ni Gob. Ano? Sara naman gani ginahimo mo. Sara naman gali mo. Bisan tuon nga wala ta na directly nagaparticipate sa pagkontrata, ginagamitan na lang ibang lisensya, kag gina-front na mga nablos na kag bugto na. Bro, ang kwarta, salad mag-apon sa account na. Ha? Now, kung example hypothetical dya, tanabi karong gobernador, masugot ay han si Dinosta ang mga juicy project sa probinsya, hindi na mabuol. May pamaagi nga ni kadya nga bakanta ng gobernador. Kag kung ano ang pamaagi kadya, amo man ray mo on na i-adapt na kung tana man gyapon gobernador. Sa ano nga pamaagi? Di kung tana gobernador. Kung ano dyan ang kita na nga project, bulan na rin. Pabidon na rin lain ni kontraktor. Kung sanda ka mo obra. Bisan ma-hire para kang taho nga lain mo obra para hindi daw hindi makita. Ha? Kung medyo init-init ka bugto na rin, pagitaan na rin ka taho nga trusted na buol tos kapis, nga lain sa apelido na blana, pwede na rin mo. Ha? Pwede na't narabarway mo on. Now, kung matabo riya karoon ron na, amuron ran ang ginakadlakan ka Antiquinos. Na example, gobernador, si Dinosta, kontraktor patana kang anak kagulingan nga project sa probinsya. Ha? Diyan ka makakita. Kanala ra ko matabo, pero ma-stop ra kon hindi tara magsagi pluko bla. Ma-stop ra kon ha? Kung hambalan tatana ngati kung gusto mo mangontrata, halin ka sa posisyon para ma-maintain mo ang hindi mo makasasala. Pero kung gusto mo gid diyan ka sa posisyon, hindi ka mangontrata. Para hindi mo ka makasala. Although nga tago-tago, sarang mo matago, pero tikita man gyapon ka Ginoo. Kay Iki Saldivar, kay Sally Perez, kay Hubito Plamiras, kay Salvacion Piris.
kay Boy X, nangin gobernador, nakakita ka mo nga nagapangontrata sanda sa gobernora. Kung matabo dya, si tinustap lang makahimo, kuran taga-kapis pat na dya. Ha? Kag mahayaan kita sorry sa probinsya. Ay natural kung mag-amor dya matabo, may manindag ka na mapasaka kaso mo. Daw ka na palan rin kidyaw. Di kung may opisyal mo timoto sa Antique, ginpailan kakaso nga graph sa ombudsman or ginahiring rin sa Sandigan Bayan, di kundi kahuya. Kaya murang ang gasunod sa Ginoo nga tanam lang nagpahuya sa Antique, mga nakasala na amura mga kabayanan ang sirkumstansya itao na sa urihi. Amura koon kamigo kung nag-istoryang nakan temprano pa lang dapat madura at nastas politika niya kundi namla magarantiya nga magunta na kontrata. Kay kung padag-on nyo pa dya kag sige mla kontrata na ginahimo buon at na dya baboy suri gobyerno ta. Kaya Andres nostalgia garibiyon no to. Sa pagka-congressman, mga pinalangga tabramati, istoryahan tabla. Kung kang mga analyst, manog-analyze sa politika, mga pinalangga tabramati mo ay, ha? Prasbi kunura ti isara, nga madlagan congressman, si Jas Antique, si E. Ligardalang, ti kunura ti madlagan nga congressman, bisan magpabuyan-buyan na lang tanak dyan, oy. Hindi naman tanak dyan mo makita mabulig sa grupo ni Dodot. Hindi naman mo dyan tanak makita mabulig sa grupo Asinso Antiquinho nga nagagusto man magbulig ka na. Ay ti, tanar lang man banwa bilin man mo nga madlagan congressman. Ha? Ti darwa pa ka grupo gabulig ka na. Kon, wara, itsara, nga may magtindag, maglagan, let's say for example congressman Rogia Antique kaysa kadya daw hotcake si E. Ligarda nga ginagawan banwa mo ginaagawan di ginasuportahan man kang kampo ni Dudot tana ginasuportahan man kang kampo ni Captain Pidilicio. Yang sulog lang mga kabiyanan nga pwede maglagan. Kung maglagan man si Paulo Javier mong. Kung maglagan. Pero kung hindi maglagan si Congressman Paulo Javier, ura kontra si E. Do you think nga may pulos ang bulik ang narwak grupong niya? Bagang narwak grupo niya, ginawaya isnak niya, gagaway kay E. Ligarda, pero ti, mag-amom lang diyang uratan at kontrati. Mabulig pra karon utang ko malansar spidoy. Di mamunang magyapon slorin si Ligarda niya kun si Rodilo Pidoy kontra na ti. Ura man niya tratinong daag man. Ura man sa pwede kalansar si Rodilo Pidoy. Pras lang ang ginimo na sa ligad to na pinabuto mo to set may 50. Asumbraman. Ura kalabot sa libo eh. Ha? Pero kung ura ti malansar congressman kay ura ti may malansar congressman amor di tansa ni Lolo Tasyo nga may malansar mo. Ito man kadya ginatindagan kang grupo ni Gobernador Kadyaw nga ti ay ha grupo na namon slorin kagura man nagkonsloren nga hindi naman pagsportahan si E. Ligarda iti bugto na gimana madlagan. Ti hindi man makahambal si Gobernador Dodot kay Loren nga ay.
Dapat kami lang ang grupo magnaligay, jalararaan, klaro-klaro si E.E. Ligardas grupo ta. Ura naman ginambalan ka na Loren. Sa tuod lang, ang grupo ni Captain Vic Fidelisio, gusto man si E.E. Ligarda buligan. Ha? Mga kabiyanan. Kumbaga, ang paborable dyan kanya sitwasyon, makita ta kay E.E. Ligarda mo. Bisan diin nga ang gulo terukan. Una-una, nga away tana ang darwa ka grupo, halin sa gobernador sa vice gobernador, tana ang common candidate. Ang nami, pag ikadya nga development, ay ura pati klaro nga, may makontra ka na. Oh, di ba? Ginabuligan ng tanda, ka magkatunggaling nga grupo, halin sa gobernador, hasta vice gobernador naog, ha? Mga kabiyanan, tana kandidato mo. Di ko ikaw si E.E. Ligarda, mambal ko ang kita mo. Ura, pag niya ko tinakita ng sino mga kontrak na kan, ang darwa grupo gabulig pat nagnakan, kundi ayos git. Ha? Ti, natural, ang imuon mo karakon nura, ikaw it kontra, ano timo ko kung di meneng kau, ha? Makabiyanan? Oh. Now, mamirsa lang dyan si E.E. Ligarda, magasto, matauman mapagwa magpadjet na kung sino o grupong sporta ka na, kung makita na may makontra. Ha? Tiyang sulog ilang nga pwede ka kontra ka na kamarang kuno banwa, suno sa balita, kung maglagan si Congressman Paulo mo. No? Mga kabiyanan, bahala rin kung diin mabungal si Paulo kung kang anak grupo, kay ibang grupo, nagsailor man sa E.E. Ligarda group, nga ang anda grupo, Captain Fidelisio, no? Mga kabiyanan? Ti may mga istorya matanabatian nga ti, kung ang grupo ni Congressman Paulo, rigyan na nagagto kay E.E. Ligarda group, kang Vic Fidelisio, ti kami nga grupo kadya bisan ura makmaan kadya bulan lang namon man sa Paulo na naamo do surkisak blang sitwasyon makabiyanan, no? Kumbaga sa kadya nga matinion gusto ta istoryahon ang politika, political situation, situation di Santiki. That's why guro nga daw ga puro pamunang hindi tapgid makita nga daw ga pumirsa si E.E. Ligarda, hay tanan nga ang gulo di in mo terukan nga gulo, paborable ka na mo. Ha? Tidarwa ka grupo, kadara ka na. Ura tana, tinakita nga kontrahon. Hay ura pati klaro-klaro nga balita, although nga ti ura pamantuod ang filing, ura pati klaro banwa kung sino ang baskag blang nangaran, nga pwede magkontra ka na. Kung nag-abot may eleksyon nga, mga kabiyanan, urati kontra si E.E. Ligarda, mag-abot gali ang filing, urat kontra si E.E. Ligarda, urati nag-file. Do you think, hindi niya manginduraan si E.E. Ligarda man? Do you think mabuhi niya kami nilyon na pa? Sa kung sin-oto gusto nga nga nagatan-ay mag-suporta ka na, iti ura naman ka suportahan, ura tan kontra. Ha? Mga kabiyanan, ati kung ura ti babaw, sadya diyang gobernador, kag bisi gobernador, git. Ha? Di ko magkuon si E.E. Ligarda, gobdodod. Wala naman akong kaaway, katunggali. Ito na lang ang bigay ko sa iyo, 2 million. Ti, ang mataon na kay gobdodod, pwede naman matao kay Cap Fidelisio, ti urang it lamang. Ha? Total, nakita ko naman na sumusuporta kayo sa akin. Ha? Pareho. So, para walang labangan, parehas amount taong ninyo. Ti, kung ni kadlaw-kadlaw ka dyan man ng piyak-piyak. Ti,
ang nag-obserbar sa politika dyan, sa diya dya. Diya tanas at banay kwarta dya sa kulingan na nga bursa. Murang nadasig ni Dunusta pang claim mga project na rin. Sa nura tapos. Tamo niya mga kabyanan. Ay ma-info kita na baton nga si former Congressman Paulo Javier nagalibot kag naga-consult sa mga lideres ng iba. Now, ora tati ideya kung ano ang mga developments iti dyan pa lang sa consultation. Butang tabi granting for the sake of discussion nga madlagan ta na congressman makabyanan ti pwede man maglagan ta na congressman ora tanat kandidato gobernador kag dalam ang insindihan dalang guro dyan nga anak gulingan no? Di kundi mamirsa si E.E. Ligardaran o sige kundi makapagawa si E.E. Ligarda kang budget na rin di may kontrata na congressman mo ang problema lat na kay E.E. Ligarda hindi kit na mag nga mangin kampanti tana sa eleksyon kunura tanat kontra ran bisan pulo pakumugas porta yung karan hindi kumon mulagdan yung karagbulig na guro iti alang pat na mapagawa kam milyones na dyan ka-budget na kon ura tanam lat kontra ay ti presyum daag tanang karabanway ti tanam na sa like example wag nag-file mas nami na grup kontrahan para magawa kwarta na di ba kag mapuslan niya ang pakipag-aliado ni Tito Vic kag ni Tita Dudot amo dyan mga biyanan alang-alang bis lulutasyo dyan mo gater kaya pa dyan banwa ka mabaraha mo kaya daw kabudlay bla piho mga desisyon ta kaya mga biyanan daw kaya mga development magkaranabo mga pinalanggat na pramati budlay kapanilagay ng piyak ang piyak una-una ang kampo ni Dudot di man makahimo tikanggid nga i-oust si E.E. sa listahan da. Una-una, uraman tikin bungat si E.E. ang sinurin mo. Kaya daw ka simple kagkahipusan lang mga hulags lang matinion. Di kung ikaw sa kampo ni E.E. ikaw pindi kung nagabulig ni mo, no? Pero sino nagkuon ta naman nga daw di kuno ta na budlay kontrahan kuno si E kumparar kay Lorin mo. Ay na okay tas Lorin to budlayan ti mo to. Pero si E tara dyan bagkat budlay bunggoon niya. Kung may mamintain lang nga grupo diyak nga manguntrabi ka na. Kag weld man yawan niya. Kagi grab mo opportunity nga daw ras daga mayadanay man kang kampo ni Dodon. May nag-text niya, Meng, sino nag-make up kaya dinustao? Ano ba, apply ka? Hindi lang basi magdugang na plug to kuro ka make up na sa lips. Tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susunod. Oras ba sa atin nga pagpangalagad alas 7:55.
Sa atin nga palatuntunan ang kapian talakayan, chismisan, serbisyo publiko kag iban pa. Dali lang. Ay. Kapon may nagpinanawag naken kapon. Naming bangkot naken ay kung hindi ko sabat. Namadlagan gid man si Paulo Aw. Urati kontra si hindi ko kasabat. Ay ti kun galagaw si former Congressman Paulo Javier ang tunan na rang grupo na gani ang grupo na mati ko nakapirmahanize na rin to sa grupo iibig Fidelisio kag Cesar Nonoy Julio Cesar Tanlangit as Vice Governor. Bay ko may istoryanay pag niya nga pwede ko nga bay pwede nga matubo. Pero may pira ka grupo sanda ko na nga nagkuon na uri-uri heavy mo na. Kaya beer pamantamon nga rin na uri heavy mo ura man tanaga text bi kun mangkuto namon kumadlagan tanati ano kami malatla na mo. Pero nugunan sanda ti urat kontra si Ngaligarda. Pero ang mati na mga kabianan may organisasyon nga gina-organize. Bay manaan dyan ni Mikey Paul. Mikey Paul! Kung ikaw gidman si Loren kag si Iligarda ang kagatunggali ang nagakontranay dyan mga politiko alin sa gobernador panaog i-unite mo. Ipakita mo gidman nga urakot nilian kung naros palang ikaw sa parehas ikaw sa babaw ng datanan. Imuon mo na una si Loren bugto ni Iligarda madlagan ka may senador. Di karon kun magpartisan karon matabo sa tiki diya kundi pati senador nga kandidatura ni Loren mapiktuhan. Pero may iba naman ng tikinyos nga daw naluyahan nga ura ti kontrata na sa pagka-congressman. Kaya daw kadyap lang na kuno matabo nga daw ura ti kontra ka to gani ga ang gadalagaan. May nag-text naman dyan na hindi, taman kayo dinusta na ano to, kapitan ginsaring na to? Ano to, kapitan gina, sino kakapaw? May nag-text dyan, hindi ko mabasa yung Facebook live ko mo. Hindi, taman kayo dinustaran. Na kuripot na. Damdaman yung madam ko rin in-interview ito dyan mga pirarto ito. Ang lupa na to sa mga tubudan sa Rimio ito inagaw. Inagaw pa kuno din dinusta to. Daw kakahag na si dinusta niya sa kablastukan. Hinder sage ka daradara ka raitios leadership chef. Kasi pakdolon timo ka Ginoo sage timo daradara ka raitios leadership ka. Oras sa ating pagpangalakan alas 7:59. Mabalik kita sa dilig lamang buhay. Dahil lang lawagan tayo mga sponsors tabla. Kay Mao si Nonoy Julio Cesar Tanlangit, ang PCL President kaganti kabilog nga Region 6. Tadlang mangimanwa, orat dagta kang graph ang korupsyon pagmalagad na hambol. Mabinuligan padayon ng serbisyo publiko, ora ti kaping kakulang, ora ti pinilian. Ragya sa Antique. Sa piyak kabayan gimong Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule napahamtang diyan mga kabiyanan.
Ako na mabakal sa mga butika. Diyan kamugid bakal. Ang tanang nga sobras lawas kinabuhinan, ang tanang nga kulang lawas kinadugangan, hanggang hindi kamo magbelatian mga kabyanan. Kay maman sa atin nga palatuntunan, ang diyang si SB Julay di Magutak, SB Mami Pilar Alusilha, SB Boy Ala Alarcon, amo diyang mga SB member na nagasuporta gid sa pagpangalagad ni Mayor Joji Lumugdang. Ngay mao sa atin nga pagpangalagad mga pinalangga nga mga tagparamati. Ang diyang si former SB na Municipal Administrator, Condrado Maayo, basta serbisyo publiko, Condrado Maayon. Kay maman sa pagpangalagad ta mga kabyanan, ang diyang Jimat Auto Repair Shop, ako magbakidaan ka mo, tanan nga problema ka sa rakyan nyo, diyan ka mo agto sa may Sentro Norte, pagwa sa Banuban, Barangay San Juan. Tumandak Marketing, tanan nga masineris, tanan nga masineris, tanan nga mga generators gamit sa panguma pangisda. Diyan mabakal ang to nilang si Mr. and Mrs. Lunibic Picasso. Magabalik kita banwa, dili lamang magbuhay. Pagkalipas lamang kay importante banwa nga mga pahibalo, paliyog banwa, standby. Ang magkamali ay ang pinakabago kang epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sang aton lawas. Samuna, nagahubag ang akon kamot kag tuhod, tungod sang mataas nga uric acid. Pero sugod sang pagtumarko sang Evergreen Herbal Capsule, nagkupos na ang hubag sang kamot kag tiil ko, kag nag-ayo na ang gouty arthritis ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. halina ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. O anong nangyari nang meron po kayong diabetes, nagkasugat po kayo matagal naghilom? Ano po ang nagawang tulong ng ating Rice Herbal Coffee, sir? Wala po nang magamit po ako ng rice coffee, doon ko na po naramdaman na nawala na lang pong biglang sugat ko. Nag-magic. Bigla po siyang humilong, totoo talaga po. Payo ko lang po sa mayroong mga diabetes, subukan nila ang rice coffee dahil talagang subok ko na talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. JGY Aggregate Supply. Ang JGY Aggregate Supply makita sa Purok 2, Centro Sur, Palasi Antique. Ang JGY Aggregate Supply nagabaligya kang mga kalidad ng mga feeds. Patas kang baboy, manok, ayam, kag isda. Bukat kang feeds ang ginabaligya. May mga bulungan para sa inyong mga kasapatan. Ano pang ginalat nyo? Dalidan kag magbakal sa JGY Aggregate Supply. JGY Aggregate Supply. JGY Aggregate Supply. Joint pain. Mahimo nga ang ginhalinan, amo ang injury nga nag-aapekto sa imo ligaments, nga amo ang nag-aangot ng tissue sa pila ka mga tulad nga kung magisi mag-antos ka sang ginatawag na torn ligament, makabatyag ka sang daw ginapisga, daw ginipik na sobra kasakit kang nagadulot sang palanghubad, palamula sang panik kag tuman kasakit kung ihulang. Hindi na pagpaantosa ang naganinit nga kasakit ang palanghubad kag pag-antos sa paghulang. Haplasina sa Nans Liniment Oil. Nans Liniment Oil, isa ka natural remedy para kuhaon ang pananakit sang joints, dala na ang palanghubad kag palamula sang panik hasta magbalik na sa normal ang imo panghulag. Nans Liniment Oil, hindi mahapdi sa panik, nagapalanupsok ang iya kabugnaw para kuhaon ang nabatyagan nga pananakit. Nans Liniment Oil, essential oil para instant relief sa ginabatyag nga daw masuka, ginadaga nanakit sang tiyan, trangkaso, sakit sang ulo, palangatol sang lawas, irritable bowel syndrome, isa na diri ang pananakit sang sulok-sulok. Nans Liniment
Lemon Oil. Mabakal sa mga butika. Are you looking for quality furnitures and appliances? Come to NIG Marketing Corporation. NIG Marketing Corporation, dealer of home appliances and furnitures such as refrigerators, split-type aircon, washing machines, gas range, amplifiers, speakers, dining tables, Duratex foams, sala sets, steel beds, LED TVs, dividers, platera, and many more. With its new branch located at Alorod Building, National Road, Centro Poblacion, Colasi, Antique. Come and avail their very low cash and installment rates. NIG Marketing. We bring happiness into your home. Nagadamo na ang nagapamatuod nga nag-ayo sa Santon Plus Herbal Capsule. Sinusidre sa may Buena Vista Limara. Gaalay akong tiyan. May kapan kung naabla ko na aga. Kaya nagabukol di siya nag-amat-amat na ko. Sa una gamay. Pero na ulit na ko. Ano ininom ko na. Nakabati ko Santon Plus. Ginagamit ko na. For 1 week, okay na. Kasi nag-amat-amat siya gamay. Tama man, mag-Santon Plus Herbal Capsule na. Cervix Care Capsule, kakampi ng bawat babae. Sa panahon ito, nasasabak na ang ating mga kababaihan sa mga pagsubok sa buhay. Isa na dito ang gynecological problem. Andyan ang myoma, cervicitis, irregular menstrual flow, dysmenorrhea, migraine, premenopausal syndromes at iba pang mga discomforts. Ang Cervix Care Capsule ay sadyang ginawa upang protektahan ang reproductive system ng ating mga kababaihan at ibinabalik nito sa normal ang function ng ating sex organ. Cervix Care Capsule, gawa sa mga piling women herbs, purong organiko, dumaan sa matinding clinical and scientific technology, walang side effects. Uminom ka mula sa iyong pagdadalaga hanggang mag-menopause ka na. Kapag naka-Cervix Care Capsule, ang saya maging babae. Ikaw, happy ka ba? Cervix Care Capsule, available sa mga drugstores. Oras sa ating pagpangalagad, alas 8:07. Balik ta sa atin banuang pagpangalagad. Ang Tabilya Electronics and Repair Shop sa inged langgid sa kilid langgid kang Barbasa Co-op Ergen sa Barbasa. Repair kang tanan nga problema kang inyong telebisyon LCD. Kag tanan-tanan nga mga problema kang inyong TV. Ang Tony dyan ng Tabilya Repair Shop. Gabaton man ka home service diyan sa Banwara ka, Barbasa, sa kilid kang Barbasa Co-op. Kay maman ang RL Single Parts kundi kalidad na mga spare parts ng motor. Ang inyo baklan diyan kamo agto sa daan ng Bulangan sa Sentro Sur. Kon ang mga bisikleta tana ang inyo baklan. Nami ang kalidad. Diyan kamo bakal sa Ilas Bike Shop sa Barangay Lampoteng, Colasi, Antique. Diyan sa Ilas Bike Shop, bagong stocks da, karang spare parts ka bisikleta, diyan man mabakal. Hangto ka mo diyan. Rak ka obligya baboy diyan ni Kap Jimmy. Karnik baka may iyaw kung nasuban ka. Akan ka pura ko to, bi mabuo kang baboy ito ko toyo ko bugon ko may nagkilaw takon kadulis kay rak kuno buhol kadulis tos barangay balak-balak bay sano ko to bugon baboy nga to gay mao sa atan banuang pagpangalagad ang Roming Antonios Miracle Oil. Kahapon mga kabiyanan may nagmunok naken. Ano ang ambal na mga kabiyanan? Naming ang magiing ka baka naman ba'y nagbanag? Ay, nagbanag. May kung paano riyan nga naghabok. Ang imo bulong nga riyan, mo rin banyos na mo, nagkupos after 1 day. Kita mo lang sa sapat pwede. Hindi mo kita ang tanan nga banag, tanan nga pranakit lawas, tanan nga tubo lawas, buel tanak miracle oil mo.
Ha? UTI nyo, tapos uric acid nyo nga grabe, kidney stone nyo, mabuol, manwa mo, piral ka tumar. Para sa trangkasos kit ulo, may tubkid nga katel kag lanag, dasig bla, sa kaga, o kayam. Ura ka katel pagkaga, lanag mo dasig pa, na. Sa kabutang lang pagkaga, ura katel na. Ha? Amo diyang ka-epektibo kang Romeo Antonius Miracle Oil. Kahapon ganito si Banji inungaran ng tuman Bulahan taga San Jose nagambal. Ay akan mini ko tindag na mabilwa trahawa ko dyan, hindi ko kalawin tindag kang bisan pungko, hindi mo matindihan. Tanan rin nagamit ko pro Miracle Oil gila nakaayad. Kaya anat na rambal ura tagan tingin minsunar ngaran. May iba produkto ya. Basta nambal na maumiyag ni Miracle Oil ba? Ha? Iti amo tanagin lang kaayad kakan buwayar na batyang. Mga kabiyanan kay mo sa tengah pagpalagan ang Melsan Pool Internet Cafe kung gusto nyo magbakal o kung mag-abil ng serbisyo parehas kang PC Rental, photocopy, encoding, scanning, laminate, abay magpa-ID. Diyan ka mo agto sa Melsan Pool sa gapon si Alan Alpas Aurelio. Kay mauman sa pagpalagatang Julius Paint Reading o magbakal ka mo Tinyok Pintanoy, diyan ka mo agto sa Julius Paint Reading. Mga kalidad, klase, pintag na bligya diyan kang ang kolor nga gusto nyo ipinta sa inyo balay abol gid timpla ni Migo Julius. Ngay mao sa pagpaglakad ta mga kamyanan ang diyang Signrace Advertising Incorporated. Ang Signrace Advertising Incorporated na pahamtang sa may sentro poblasyon tanang printing materials sa Regyan Banwa paprint sa gapon lang si Tol Binja. Si Sir Alamo, good morning sir. Si Parente daw San Antonio from Canada, good morning. Kapamati sa ating pagpangalagan. Mati ko to Parente sa may San Remigio. Mga kabiyanan. Wow. Imo dya sogo, imo pati Parente. Barbecue ta kay birthday ka hinablos mo. Abo grabe talang handa imo ya ba? Amora sarangan mo Parente ka. Amora sarangan mo magraha. Ay, ikaw lang ka na nagraha. Abo grabe kag lima. Sino ngaran gani ka na bless ko ran? No, ako kakamaan ka tuod na gini ngaran. 15th birthday kay Kisi Antonio Bao Dragar gali. Ati ko ni dyan na kubis Canada man dinalok ko Parente. Nanura ko ka pa-birthday si ba mag-invite na kan. Hindi, ura ko ron kagto. Maya, takan. Pirag mino dyan man. May kuklala ko dyan mga mino dyan. Hindi gini, ha? Hindi, kadya to hapon to sandamong. Sa may Canada, mga pinalangga, taparmati. Hindi, kay Casey Antonio dyan na happy 15th birthday. Ragyan sa Canada. Ang nag-greet kanimo, amo si Lolo mo, Tasyo. Si Lolo Tasyo, si Mangkots Kisig, si Lolo Tasyo, Secret lang na yung printe, Sir Alamo, bisan sa ospital pa sige, kaya gapon ko banwa na ubra nga tubang to sa computer, sa laptop. Mga mayapon tinyo parinti andot dawsan sa Brubuay. Ati tagrayapon gid man to sa Canada. Si Sir Alamo,
Sige, trabaho na rin, ha? Daw nahidlaw roman banwa magwa ka magserbisyo. Si Siralamo sa mga taga-Kurase. Nan mo si Siralamo, performing chief of police na niya sa Antique. Iba mayad man, nura man taga-kuon sa sayod. Pero lain git na kinaiya ni Siralamo mo. Hasta beautification, daranti mo ni Siralamo. Kita nyo ang beautification yan sa salad ng police station. Subrak nami. Ano naman, architect sira? May subject ka sa architecture sira? Ahura man, direk nanglan mga architect ka mga engineer, ha? Kung gusto mo magnami, manuang imo lugar, okay lang, planuwa, blak mayad. Amo mlaran. Yana ni Ma'am Lisel Juan Aloy Pandelos Reyes bakan maya ti arkitek. Pero tinami man ang tsura to kagran bakiro, ha. Bao sa Sandre Mio to mga biyanan, nagademot kuno to mga mayor sa ura gasunod kanaran kang daw hindi na mapiho nga ma-suporta ka na. Pati scholarship ni Gobernador Kadyaw to ginapahag na to nga ang mga scholars nga ana to na interes kani ni Mayor. Pati scholarship na ni Gobernador ginaumid na. Kuno kakasens na. Die hard na niya kay Gob si Mayor Marmission pero daw wala kay Lorin na niya. Dan mo ang close na kay Lorin si Atty. Irene Alcobiliang Bartap Natser. Teoras nagmayad del Mayor to sa San Mio kanya mo. May mo ang satellite kung gusto nyo magpatakad. Dami ang resepsyon sa inyo balay. Ang tuni lang dyan manwa. Si Boise Dioso sa Atubang kang Palawan Punsyap sa highway. Diyan kamo bakal kung pa-install takad dayon as low as 2,290 pesos lang. Kaya mga man ang Dodoli Bakery, Dodoli Pizza, Dodoli Restaurant. Ay, gabaligya sanda dyan kang mga kompletong construction materials. Ragyan mga kabyanan sa may unahan kang public market kang si Basti. Pinablagyan ni Christopher Barona, bata ni former Mayor Bantog Barona. Lo nakaagi ka ragto sa si Basti? Nag-simba-simba ko to. Ano to simba ka, makasasala man ka luhaw. Ay, ano ako, kilala mo? Ako yung kasimbata, nung takot niya. Ati tadang ako tadang. Ati ano mga ginapangamuyo mugid nga itao dapat kanimo. Ati siyempre, wayo lang sa mga wayo ko tiba ginapangayo. Hatagan kita sang ikaayog lawas. Kaga salamat kay Ara ang miracle oil kang Evergreen Herbal Capsule kundi amo ni madardara ko daw safety ako perbi. Ito na lo, rak kumasakitan ka busong sa dalan ni miracle oil bla. Bel, tanar dayon. Amaran, adi siyempre apo. Ay tabi ako din apo. Si Parita Bantog Barona, no? Si Bantog, ang siling bublato kinapo. Daw ginatibong siya balik sa mga taga Sebasti si Bantog. Una luhaw. Para buton tara niya tanong, isa nga feedback, isa ura. Ano luhaw nga ginatibong luhaw? Ay, di siyempre, mayo man mo nga taho. Kag importante ara yang klase taho ay pirmi ka kurisyon. Ang si Bantog Barona lo? Oo sabi ko miguhay kapos na.
Ati guys, istorya mag-isalo, pero hindi man gina. Oo, ay siling man sang migo kung close niya na damo nuklimor sa Sebastian na matian nga gusto nila ibalik na lang sa bantog. Hindi okay man kasi balo. Hindi nila magwantahan ng tatay pintas. Ati bata kisunod man. Ati andart na rano, saktongin man na basta na pintasan mo tao. Gabata, tanara banwa ang negative mo nga, ang negative impression ng tao ni mo gabrata. Sige bahala, tinyor niya sa si Basti. Bosle nyo, wait, milapot. Neng mustagle si pari mo Manny Pacquiao. Dati na maralagan ba ito presidente? Sino ko na running mate na lo? Punta huwag pagkakita to, ginapong niyagan si Ping Lacson, pero si Ping, ito naman kuno si Piak ko. Kay Tito Soto kuno may ibaw. Daway ito mapatik, Pacquiao niyaw. Yan ba isin na lang nga mag-boxing na lang ay? Or mas senador lang blaw? Di wador mo na gusto kin ba presidente? Di serangan na presidente lo sa mga problema ang raka ya. Serangan na rin, serangan nagninumol ni Haton. I would like na po, basi di na masarangan na nga inumol kang bago na kontrat lang. Sarangan na rin Roloe ha? Ati bataan pa to. Bayalan yan? Sarangan na taron. Ana matanara ulo mabuklan ko ng maigo kasumbag. Kay mo sa papalagantang Niels Construction Supply sa Barangay Biri, Barbasa Antique, Nagabaligya, sand and gravel mix sand, fine sand, 3/4 gravel, GI boulders, proprietor Niel Dakila. Cellphone number 0926517743. May mo sa pagpalagat man baro ha. Hanggang CSB Bibok Waldin Lim kag si Papa Mike Pelber Medina. Hanggang mga SB member. Amo dya banwa ang mga SB ka tibyaw nga ang kon ang mayan nga legislasyon dalan sa kauswagan kang tibyaw. Si SB Papa Mike mabinugnohon niya kang mabinuligod. Si Bibok Waldin Lim amuman. Tapos sa Barbasa si SB marami nesesaryo may pagulikid-gid sa ana nga mga constituents. Si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang banwa kang Barbasa si Bobby Nicor mo niya masunod nga Mayor sa Barbasa ha? Padayonon ang kauswagan sa Barbasa Omni Gabligya tanan nga hardware items, construction materials kompleto ka barato. Agto ka mamanwa sa Omni. Carl Agribit Supply. Diyan ka mo agto kon bakal mo bubod ka manok kag damog ka baboy. Kag amo man magpamatsoy ka mo diyan Si Carl Roel Buhaya amo ang tagiya. Ha? Babrato bubod ka manok din kagadamog ka baboy. Kung kabayan ka mo blay kuryente nyo kapila mo dyan ka mo agto tabok sa karsada lang. Diyan sa Kamansihan may bligyan dyan Miracle Oil kay Mrs. Roberto kag dyan sa Tianggi Atubang kang Barangay Hall may dyan darawa dyan na.
Sunod talang Lunes, lawagan ng mga outlet. Mga pinalangga ng mga tagparamati. Dalawang alang ng panahon na sa itong pagbalaga daw. Ang notasyon, dali labla. Kaya ang Iloilo isara sa high-risk area bangod sa raka nga mga kaso kang COVID ang nagaka-infect adlaw-adlaw. Abay niya kanya ang Davao, Tagum, Cagayan de Oro, Cebu, na abay ang Iloilo City. Daw okay ko sa Manila, pero nagbalas naman yung iba nga probinsya kag syudad. Ay, nagalingin, ulo rin to ni Mayor Pari mo, Jerry Trinas, notasyon. Kung paano nasulbaran COVID problem sa syudad. Oras sa 26 minutos nakalipas sa takna alas 8:20. Sa alas 8. Sa tanan-tanan ng Facebook viewers, thank you again for watching. Kay Manny Espartero, good morning pre. Uray ko nagbulag ba? Thank you may bili ka ng 3 minutos sa pagbasa ka may mensahe. Thank you Facebook viewers. Okay.